May ngadlaw sa tanan, nining tungora ato ang pagahisgutan kining gamay nga hisgutanan. Kabahin kini siya sa atong pagbaton sa kagawasan. So kung doon na may Biblia din ha, pwede nyo na ablihon diha sa Galatia 5 versikulo 1. Matod pa sa pulong sa Dios, gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun, ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ayaw kalimot og subscribe kung bago ka pa sa ato nga channel aron nga ma-update pud ka sa dugang pa nato nga mga video. Okay, ani kita karon sa atong hisgutanan. Kabahin kini siya sa kagawasan. Now, nindot kaayong paminahon kung magisgot kita og kagawasan. Pero kinahanglang atong masabtan nga ang kagawasan nga gisgutan dinhi sa pulong sa Dios, kagawasan kini gikan sa gapos sa pagkadautan, gapos gikan sa sala, gapos sa bisan unsa nga mga matang nga gihimo sa kangitngit diri kanato. Mga kinahanglan gid ita og kagawasan tungod kay daghan man di ay nga gapos nga gihimo ang puwersas kangitngit nga ni kanato niadtong wala pa ta makakaplag sa kamatuoran diha kang Kristo Jesus. Sumatod pa sa pulong sa Dios, gihatagan na di kita og kagawasan ni Kristo. So tataw kayo kini, klaro kayo kini nga kita gihatagan na niya sa kagawasan. Dili bakak kining maong giingon dinhi. Tinuod gayud kini mga igsoon. So sa bug-os natong kasing-kasing, sa atong hunahuna, sa atong kinatibuk-an nga pagkatao, atong tuuhan ug atong saligan ang giingon sa pulong sa Dios. Aron nga dili na ta basta-basta nga malingla sa mga hulhog sa kaaway nganhi kanato. Kay sa musunod nga pulong atong mabasa, busa pabilin kamo nga gawas nun. Kinahanglan kitang magpabilin tang gawas nun ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Atong masabot nga kita gimanduan sa pulong sa Dios sa pagbuhat gayud ni ana nga dili gayud nato kana kalimtan. Kay peligro kaayo ang mahitabo mga kaigsunan. Diha sa Mateo 12, ang pulong sa Dios nagaingon versikulo 43, kung ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung wala siya hikit-an, sa verse 44, muingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makaplagan niya kini nga wala puy limpyo ug ang tanang kasangkapan maayong pagkapahimutang. Verse 45, unya mugula siya ug mubalik nga magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabaw pa kadaotan kaysa sinugdan. Mausab unya kini ang dangatan niining daotang katawhan. Bantay ang gingon dinhi nga sa pagbalik sa mga espiritu, magdala siya og laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya. Nakita og nasabot kini ni Pablo nga realidad. Mao nga hugot kaayo ang iyang giingon diri kanato nga ayaw na kamo paulipon pag-usab. Nakita ni Pablo ang kapiligruhan ug ingon nga sama kita kang Pablo nga nakabaton og Kristo diri sa nga kinabuhi. Kinahanglan kita mismo makakita usab niini nga realidad. Dili kita magpakabuta bungol mga kaigsunan. Kay nakita nato nga kung ato akana nga buhaton, magpakabuta bungol lamang kita. Kita ra gihapon ang dihado. Kita ra gihapon ang mapildi niini. Kay bisan pa man giingon sa pulong sa Dios, naibahin sa kasulatan nga nagaingon,
diha kang Kristo labi pa kitang madaugon. Dili gihapon ka na magpulos kun ang pulong sa Dios nga tataw nga nagatudlo kanato unsay mga maayo mga pamaagi or mga protocol na atong sundon, unya wala nato kinisunda. Labi na ang gingon dinha nga kinahanglan nga magpabilin kita diha kang Kristo, unya dili na kita paulipon pag-usab nan kita ra gihapon ang mabutang sa alanganin ug kita ra gihapon ang mapildi niini. Buhaton nato ang atong bahin tungod kay ang Dios nagahimo na siya siyang bahin, ug klaro kayo nga wala magkulang ang Dios sa pagsangkap kanato. Apan kita lang usahay maoy kulang sa pagpakabana. Usbo na nato ang atong mentalidad. Kinahanglan nga magpabilin gid kita ug dili kita magapaluya-luya. Ato ang i-enjoy kining atong naangkon nga kagawasan diha sa pagbuhat sa kaubuton sa Dios, sa pagtuman sa iyang ipatrabaho diri kanato. Dili ta magsupak-supak unsay kagustuhan sa Ginoo diri kanato. Kay balo kita kun unsay pabuhat sa Dios diri kanato, alang lamang kana sa ato ang ikaayo ug alang usab kana nga makabaton kita og mga pahalipay unya. Kay ang mga pahalipay nga giandam sa Dios diri kanato, unya man lang kini nato madawat sa dihang adto na kita sa iyahang gingharian. Makikutar kita, dili na kita magapadala sa kahadlok, mga kabalaka, atong ipakita nga kita gawasnon na nga tao. Diha kang Kristo aduna kitay kagawasan sa pagbuhat sa tanan nga mga butang nga makaayo sa atong isikataw, makaayo sa atong kaagalingon, makahatag kanatog kalipay, gawasnon kita sa pagbuhat niya na mga kaigsunan. Ugon ato ang magpabilin kita diha sa mga negatibong mga bahin. So nagpasabot ka na nga kita wala paghihapon makagawas. Nalang mugawas kita dihang dapita. Kay kana mga bitik na sa kaaway aron nga dili ka makapadayon sa pagbuhat sa ipabuhat sa Dios nganha kanimo.